Kasang tarin mo pagkasara ng microphone. Sige, sige. Aga na. Ano, okay na? Sak ni naman ang kasara. 7 paingon sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dini lamang sa Miso Radio 7.5 FM. Mo balita, mo alagan, mo lingaw. Higala og mga igsoon, mayong gabi kaniyong tanan. Mayong gabi mga taga-Taguluanon, mayong gabi mga igsoon ug mga kamisor. Mayong gabi mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. Sa nakatune-in sa Miss Orijo 87.5 FM, mayong gabi kaniyong tanan. Kutob sa mabot sa atong signal, mayong gabi. O gingumsab sa nakatune-in sa atong Facebook Live sa Ginny Gambuta Limbag. Mayong gabi mga igsoon sa kahanginan na mati karon. Mayong gabi sa atong madasigon o malipayon. O gingumsab matinud-anon nga nagserbisyo sa lungsod sa Taguluan, ang atong Honorable Attorney Mayor Nadja Imano LP. Mayong gabi kanimo diha, Mayor. O gingumsab sa tibok pwersa sa atong sangguniang bayan dinhi sa lungsod sa Taguluan. Pinanguluhan sa atong Honorable Vice Mayor Robinson Sabio. Mayong gabi o gingumsab mayong gabi sa atong men of uniform dinhi sa lungsod sa Taguluan. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi usab kang Sister Pili Pusas diha sa natumulan. Mayong gabi Sister Pili sa mga Pusas family. Mayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi sab sa atong tima pastor dinhi sa lungsod sa Taguluan. Taguluan Evangelical Minister Association. Taguluan Evangelical Minister Association. Mayong gabi sa atong advisor Pastor Dan Erlina o Bishop Dan Erlina. O gingumsab sa bag-ong chairman sa tima pastor Pastor Roy Estrella. Mayong gabi tanan mga tima pastor, mayong gabi. O gingumsab mayong gabi sa club nga din nag-apil ako sa Bible Club Incorporated, the Strong Brotherhood through the Word of God, ang Brothers Club Incorporated. Pero nguluan sa Biblical Call Sign sa among presidente, Brother Timothy. Mga ka-brothers, mayong gabi kaninyong tanan sa Bible Club Incorporated, the Strong Brotherhood through the Word of God. Sigala og mga igsoon, mayong gabi. Mayong gabi usab sa Living Hope family dito sa PCH2 San Miguel, Manolo Portits, Bukidnon. Og mga gabi usab sa Living Hope Fundamental Baptist Mission Work dinhi sa Taguluan. Mayong gabi kaninyong tanan. Ang nagdala sa pagpurisa si Ma'am Ellen. Ma'am Ellen, mayong gabi. May gabi usab kang Limbag Salbalion Ginny Jr. Iwin good evening, Pastor. Nak, may gabi, no? Good evening usab kang Dan Espinosa. Sir Dan, salamat. May gabi usab kang Higala Kumigson kang Jimilito La Corte. Sir, may gabi. Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. O mayong gabi kang Ma'am Ellen, no? So ang uban murag nakasaylo na. Mayong gabi kaninyong tanan. Higala Kumigson, mayong gabi usab sa tagasagay. Kang Sister Joy Soriano Huwayan. Ha? O yung usab siya kapikas kinabuhi. Mga binata mayong gabi. Brother Unker Huwayan. O kang parikatoy, may gabi dia pare. Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo. Kusog atong signal karon sa Miss Orijo diya sa Sagay, Kamigen. O taga Sagay, Kamigen nga naminaw karon may gabi kaninyong tanan. Higala og mga igsoon, di na ko makita kung kuano.
Pero sige lang kay murag gitrabaho na sa atong technician. May gabi usab kang binata Joseph Carael. May gabi niya, good evening. Ninong Pastor. Now, sa Taguluan. So, sige lang, kay Anara. Okay, may good evening, Ninong Pastor. Wow, naadiay sa Taguluan, Ninong. Amen, no? Naay bulaton din ni, nice. Salamat sa Ginoo, no? So, good evening, usab ka nga. Nawala tong isa, no? So, may gabi sa taga Miss Orijo. Mga kamisor, may gabi. Ingon din ni Ma'am Ann Imano, may gabi. Uban sa imong pamilya. Ingon niya, good evening, Pastor Ginny. Ang pulong sa Diyos. So, maayong gabi, may gabi kaninyong tanan. Dinisad sa Jel, Himina, ang atong technician. May gabi, sir. O, ingon niya, may gabi. Sam. No? Ninyo diha, Pastor Ginny Gambuta Limbag. So, may gabi, no? Salamat, sir. O, may gabi usab kang Silo Ramos. Unsay nahitabo karon sa lubihid sa maayong gabi, no? Sa lubid. So, salamat sa Ginoo, no? May gabi kanimo dia, Ma'am Silo Ramos. O, dalaygon gyud ang Ginoo. Mga kamisor, may gabi kaninyong tanan. May gabi kang Pastor Nel Disina. Ingin niya may gabi, Pastor, no? Salamat sa Dios ug dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kabhiyon higala og mahigson. May gabi usab sa NCT family sa North Gospel Team sa Bukidnon, North Gospel Team. Pinangaluan sa chairman Pastor John Amor. May gabi kanimo dia, Pastor John. Tanan nga mga NCT Pastor, may gabi, NCT family. Tanan sakop sa NCT, may gabi kaninyong tanan, higala og mga igsoon. May gabi usab sa legendary, akul bagay na, Unex. So 8 p.m. sir. Duha nami sila pagyod sunod, okay? Okay, so salamat sa Ginoo. Lahi dito, no? So dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kagabion higala og mga igsoon, no? So Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan. So karon adto na kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of Proverbs, chapter 16, verse 18 up to 19. Ato kining pagbasahon sa Binisaya nga pagka-translate, nagaingon, ang garbo nagauna sa pagkalaglag, o ang pagkamapitason, nga espiritu magauna sa pagkapukan. 19, maayo pa ang mapainubsanon sa espiritu uban sa mga timawa, kaysa nagabahin sa inagaw uban sa mga mapahitason. Ang Ginoo magpanalangin sa pulong niini nga gabiyon higala og mga igsoon. So higala og mga igsoon, sa di pa kita mo padayon sa pag-irog sa unahan, mga kitag kaalam ngadto sa atong labaw nga magkagagahom. Dalay ko og labing gamhanan na mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat kay Ginoo sa kigayunan nga diin sa pagkausap pa makapamalandong no sab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos ng ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam kapatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron imong pulong mga tagluna sa kinukan sa patusan namo kasing-kasing. Pinagay sa imong pulong ginamit imong ubos ng ulipon, kaming tanan magmadasigon sa pagkinabuhi nga malipay ikaw sa among kinabuhi. Samtang nagpangalagad nga may kalipay ang nagpaabot sa imong pagbalik. Panalangin ikaw Ginoo sa imong pulong nga mulanog karon, aron dili mong sayang mo balik sa imong pasyensya. Himo Ginoo nga kamatag usa ka namo kakasing-kasing, mahimong titsabol, matudluan og magmalipayon kami sa pagpangalagad diha kanim Ginoo.
Gitugyan og giampo og gihangyo og gipasalamatan ng tanan. Di lamang kanimo Ginoo, di lamang sa Kristo nga among luwas. Amen. May gabi kag Sister Maris diha sa Kuwait. May gabi diri sa nasod sa Pilipinas. Dinhi sa atong nasod sa Pilipinas, Sister Maris, may gabi. Og diha sa nasod sa Kuwait nga imong nimutangan, mayong hapon kanimo diha, Sister Maris. Salamat sa Ginoo, dalaygon gyud ang Ginoo niini nga kagabion, gadiin magkapamalandong kita sa pulong sa Dios. Higala kumigson, pride goeth before destruction. Muna itong pamalandungan karon, the pride, ang garbo, nagauna sa pagkalaglag, ugang mapahitason nga espiritu, nagauna sa pagkapukan. Busa ito kining gitunan aron paglawig na to niining 2024. Dili ang garbo mooy atong ipahari sa atong galamhan. Kay kining garbo sa kinabuhi, mao kini ang magkapadaot sa kinabuhi sa tao. Kilir kani sa kalipay diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Iyang patio ng kalipay sa pagpangalagad. Ug bisan man ang kadasig, higala og mga igsoon. Busa abuid the pride. Muna nga atong gitunan ang the pride, higala og mga igsoon. Atong milabay atong gitunan ang tulo ka di. Ang unang di nga atong gipamalandungan, higala og mga igsoon, kay kining pride, uban kini sa gitawag siya high-mindedness. High-mindedness. Taas kayo nga mga pangunahuna. Higala ko og mga igsoon. So atong gitan-aw nga ang usa ang garbo, the pride, is deceptive ang pride. So ang garbo malimbungon ang garbo. Ngayon sa Galatian chapter 6 verse 3, if a man think himself to be something when he is nothing, he deceive ourselves. He deceive himself. Nga buti pasabot higala og mga igsoon, kay kun ang usa ka tawo maguna sa iyang kaugalingon nga siya sa usa ka butang, diha nga siya walay bili, siya gilimbungan niya ang iyang kaugalingon. Higala kung igsoon, munang pride, deceptive. Ang garbo, malimbungon. Nga kung ikaw nagunahuna na sa usa ka butang, if a man think himself to be something when he is nothing, he deceive himself. Munang deceptive ang pride, higala og mga igsoon. Malimbungon ang garbo, or ang garbo malimbungon. Kung ikaw nagunahuna na nga ikaw walay bili, ginahuna nimo nga usa ka butang nga ikaw walay bili, higala og mga igsoon, imo nang gilimbungan ang imong kaugalingon, higala og mga igsoon. Dako kay kag bili. Kung ang usa ka tawo, higala og mga igsoon, miduol sa Dios, mitalikod sa sala, gitawag na siya repentance. Nagrepent. Repentance is turn away from sin. Grabe ang kalipay sa tibok anghel sa kalangitan na naglumpat sa kalipayan. Kung ikaw mituo kang Kristo Jesus, ngimong Dios ug maluluwas imong kinabuhi. Apan kung ikaw naghuna-huna nga ikaw walay bili, gilimbungan mo na ang imong kaugalingon, higala og mga igsoon. Kay ang imong bili nga matud pa sa pulong sa Dios, kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan, ikaw na ug ako. Mo nga gihatag niya ang bugtong anak, aron na tanang mutuo kaniya dili malaglag, kun dili makaangkon hinon sa kinabuhing walay katapusan. Ingon din sa Miss Orijo, mayong gabi, Pastor, watching from Kuwait. Shout out ko sa akong bana naa sa muhon, si Zilmar Agusan. Zilmar Mart Agusan. God bless us. Salamat na, dalaygon gid ang Ginoo. Wala lang, di maklaro ang account kay murag kanang hinapon nga ko, no? So salamat, ma'am or sir. Amen. Ma'am, dahil kay iyang bana ang iyang
Shout out daw. Ang imong misis mo ay pa-shout out dito sa quiet. Sir Jean Mart. Agusan diya sa mohon. Og salamat sa Ginoo og dalay gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon. Nining sayo nga kagabion. Sa alas 7 kapin nagahisgot kita bahin sa garbo. Ang garbo higala og mga igsoon malimbungon. Higala og mga igsoon. Nga kung ikaw naguna na sa something nga butang. Nga ikaw walay bili. Imo nang gilimbungan ang imong kaugalingon. Munang deceptive. Humana man tanini ato lang gi-review. Sunod higala kung migsoon. Pamalandungan atong milabay. Pride is deceptive. Pride is dismissive. Ang garbo ayaw gyud pagpuyo diha. Nga naman, kung ikaw nagpataas, ingon sa pulong sa Ginoo, ang nagpataas, igapaubos. Ug ang nagpaubos, igapataas. Usa ka tao dito sa Quezon, Bukidnon, higala kumigsoon, na iyang tinarbahuan, iyang ipalit sa nindot nga sinina. Wala man ay problema, higala og maigsoon. Pero ang problema diya, kon higala kumigsoon, kung wala kay pagkaon, no? Unya, ingon palagi sa bahala na walay pagkaon basta nindot ang barog. Ingon sa istorya dayon, may laging barog pero tiyan nagkurog. So ang garbo, tungkol na sa garbo. Higala kumingson, ang garbo makahimong makapaubos sa tao nga naman. Ingon sa Dios, ang may patason ipaubos sa Dios. Ingon sa pulong sa Dios, unya ang nagpataas, igapaubos. Busa higala og mga igsoon, atong isilsil sa tag-sa-tag, kalipatagan ng kasing-kasing, nga dili ta dapat magpuyo sa pride of life. Kay mo patay ka na sa kalipay, kadasig diha sa Ginoo. Higala ko migsoon. May gabi kang Sister Esther Noemi, kunyada pulutan, ingon niya may gabi pastor. Salamat Sister Noemi, o regards ko diha kang Brad Bubong ug sa imong mga kabataan. O gayong sa may gabi sa Haraula. Ingon niya may gabi pastor. Regards ko niya di Brad Loloy, Sister Tilsa. O may gabi sa Sister Tilsa, salamat sa Ginoo og dalay gyud Ginoo. Higala ko migsoon, the pride is deceptive. Busa, dili gyud maayo ang garbo, ang pagkamapitason. Kay malimbungon ang magpagkamapitason. Kapisan ko na una ka na, nga ikaw walay bili, gilimbungan mo na ang imong kaugalingon. That is deceptive. Higala kumigsoon, sunod, the pride is dismissive. Sa garbo, ipaubos ikaw. Remember, sa usa ka palangga nga anghel sa Dios, si Angel Lucifer, tungod sa pagkamapaytason, kay dili siya buot mo yukbo sa Dios. Higala kumigsoon, gipaubos sa Dios, gitagak din sa kalibutan, ug mao nang ginganlan siya og devil. Higala og maigsoon, pinakapalangga nga anghel. Anghel nga walay ikasaway, pero tungod sa garbo, gitagak. Kay ang pride is dismissive. Makapaubos ang garbo. Higala kumigsoon. Kay ang garbo mo nang mapahitason, ug ang mapahitason ipaubos sa Dios. Ug ang tawag sa mapahitason ipaubos sa Dios, ug ang mapinubsanon ipataas sa Dios. Maayo gyud magpuyo kita sa mapagkamapinubsanon. Higala kumigsoon, sama ni sa gitawag siya uga duha ka kahoy. Ang isa ka kahoy nagsalig sa iyang pagkadako. Grabe gyud. Hindi ko mapanlas niya ng baha sa bagyo. Tungod kay dako kay ko. Tubang yun siya. Apan ang usa ka kahoy, iunya kung na bagyo mo, duko lang kayo ako. O kahuman sa bagyo, gatoy buwit na pud siya pagbalik. Nga naman, naa ang pagpaubos. Apan ang usa ka kahoy nga nagsalig sa iyang kadako. Iyang gisungasong ang bagyo. Ang baha sa bagyo, nawalis siya higala kumigsoon. Ug mao nang hulagway sa gitawag siya ang nagpaubos, igapataas sa Dios. Kay human sa bagyo nagpaubos man siya, mituy po siya. Ug ang nagpataas, igipaubos sa Dios, ug ang nagpaubos, ipataas sa Dios. Busa higala kumigsoon kung naay mga problema suliran sa kinabuhi, ug dunay mga pahitason nga tao,
paubos lang ta kay bulahan ang nagpaubos kaysa nagpataas. Kaya ang nagpataas ipaubos sa Dios. Munang pride dismissive makapaubos sa kaugalingon ni gala kumigsuon. Sa pagkatinuod lang kining pride, kining garbo, mura bitaw kana bitaw gitawag siya uga igala kumigsuon usa ka pabo, di ba gamay kay na siya? Pero mo gamit na siya siyang pagkagarbuso. Higala kumigsuon ang may tabo. Dako na gid kay siya sa ngatanan kay mo bukat. Mao na ang garbo. Higala kumigsuon, the pride is the killer. Killer sa kalipay, kalinaw, kadasig, busa avoid the pride. Wala ang garbo. Higala og mga igsoon. Napod si Pastor nagtanaw. Amen. Salamat, no? Salamat. Talaygin gyud ang Ginoo. Salamat uga. May gabi kang Pastor Agsito. Napod siya. Napod siya. Pastor nagtanaw Brad Bubong. May gabi, no? So salamat Ginoo. Talaygin gyud ang Ginoo. May gabi Brad Bong. Uga talaygin gyud ang Ginoo. Nalipay ko Brad Bong. Og Sister Noemi. Sister Esther. May gabi usap kang Ma'am Lilibet Abunda Imaos. Good evening, Pastor. God bless you always. Amen. Makalipay, makadasig. Higala og mga igsoon. Kung diya sa simbahan, ang garbo makadaot yun na. Busa, ayaw pagtanom niya na. Kay mawala ang imong kalipay, kadasig sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Ikaw nga nahimo ng Kristohanon, dapat dili ka magpuyo sa gitawag siya garbo, higala og mga igsoon. Kaya nga naman, nakatagamtam na ikaw sa gugma sa Dios. Ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, higala og mga igsoon. Ingon sa Proverbs chapter 13, verse 10, tungod sa pagkamipitason, bot pasabot, tungod sa pride, mudawang at lamang ang panagbingkil, apan ang maayong tinambagan, mau ang kaalam. So higala kumigsoon, ang garbo, mudangat ang panagbingkil tungod sa pagkamapaitas o higala kumigsoon. Only by pride cometh contention, but with the well advised is wise. Ngabot pasabot, tungod sa pagkamitason, mudangat lamang ang panagbingkil, apan sa maayong tinambagan, mao ang kaalam. Wow. O gingon pa din higala kumigsoon, kung dili ta magpasigarbo, higala kumigsoon, ingon sa pulong sa Dios sa James chapter 4 verse 6, nga apan nagahatag siya og dugang grasya, busa siya nga nagaingon, ang Dios nagabatok sa mga mapahitason. Sumayog yun nga nata sa pagkamapinupsanon, dili garbuso, dili mapahitason, tungod kay ang Ginoo nagahatag sa dugang grasya. Nga sa grasya sa Ginoo ato ning magkinabuhi ang pagka mapinupsanon, dili ang pagkamapahitason. Mangabi kang brother, coming Pastor Bienvenido Cario, ingon niya, good evening Pastor, ni ako karon Bible School, amen, no? Makalipay, makadasig, salamat. Coming Pastor Bienvenido Cario, brother in Christ, may gabi kanimusap diha, makalipay, makadasig. So higala og mga igsoon, ang garbo atong gitanaw, una deceptive, malimbungon ang garbo, or ang garbo malimbungon. Sunod dismissive, makapaubos ang garbo. Sunod, higala og mga igsoon, ingon sa Proverbs sa atong text, pride goeth before destruction, and the haughty spirit before a fool. Ang garbo nagauna ang pagkalaglag, ug ang pagkamapitason nga espiritu magauna ang pagkapukan. Maayo gyud ang mapinubsanon, higala og migson, ingon sa 19, ni espiritu uban sa timawa, kaysa sa pagbahin
sa inagaw uban sa mapahitason, igala og mga igsoon. Sumaw ka na igala ko og mga igsoon atong gitan-aw atong una. Pride is higala ko igsoon, dili ta dapat magpuyo sa pride ato nang iabuid. Walaon nato na. Tungod kay ang garbo malimbungon, deceptive. Ang garbo higala og mga igsoon, gitawag siya dismissive, makapaubos. Pride is deceptive. Pride is dismissive. Pride is destructive. Makaguba sa kinabuhi, higala og mga igsoon. Ingon ni Ma'am Ellen, good eve, Pastor Limbag. Amen. Makalipay, makadasig. Maayong gabi ni mo diha, Ma'am Ellen, uban sa mga sa atong bugtong anak. Og ingon mo sa iya kapikas kinabuhi, inday maripipait. Limbag na karon og ingon sa mga kabataan, Jillian, Princess o Pippins. Maayong gabi ka ninyo. So higala og mga igsoon, dinhita karon. Kung tulo ka di ang atong gisgutan, atong milabay, karon higala og igsoon, tulo usab ka di gihapon ang atong pagaisgutan. Higala og mga igsoon. No? I-avoid na to ang pride. Tungod kay higala og igsoon, dili maayo. Ingon nga nahimo natang mga kanakan sa Dios. Si Apostol Paul is very humble person. Ngayon niya, but by the grace of God, I am what I am, and His grace, which was bestowed upon me, was not in vain, but I labor more abundant than they all, yet not I, but the grace of God which was with me. Nga ang buot ipasabot, apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako karon, ug ang iyang grasya nga gihatag kanako wala makawang, apan naghago ako sa labihan gayud kay kanilang tanan, apan dili ako kundili ang grasya sa Dios nga uban kanako. Mao kana igala og mga igsoon. Ug muna nga si Apostol Pablo, usa ka taas ang iyang journey diya sa pagpandaog sa mga kalag, apan wala niya giangkon kini, kundi tungod ni sa grasya sa Dios. By the grace of God, higala og mga igsoon. Dili ako ang namuhat, kundi ang grasya sa Dios nga nag-uban kanako. Ngayon ingon si Apostol Pablo niana, muna nga din ta dapat magpuyo sa pride of life. Why? Tungod kay ang garbo malimbungon, deceptive. Tungod kay ang garbo gitawag sa higala kumigsoon, makapaubos sa kaugalingon, gitawag nagdimesep. Ug mao na nga gibagsak si Angel Lucifer tungod sa garbo. So gipaubos gid siya sa Ginoo. O gingon mo sa bigala kumigsoon, ang garbo makaguba sa kinabuhi. Pride is destructive. Igala og mga igsoon. Okay? Muna igala og mga igsoon. O muna nga Apostol Pablo, ako nakabuhat sa grasya sa Dios. Sa abundant nga paglibor. Pasbot naga hago sa labihan. Pero ingon niya, dili ako, kundili ang grasya sa Dios nga nag-uban kanako. Muna si Apostol Pablo ngadto sa taga Corinto nag-ingon siya, mukaon ka mo minom, bisan unsa inyong buhaton, buhata nga malipay ang Dios. Nga naman, kay gusto sa Dios nga ikaw mubuhat nga malipay ang Dios sa imong kinabuhi. Ang pagkamapitason, dili malipay ang Dios. Ug mao ning una nga butang ato pamalandungan karon, nga dapat ang tao dili magpuyo sa garbo. Because pride is displeases the Lord. Ang buot ipasabot nga ang garbo dili makahimaya sa Dios o dili makapaymuot sa Dios.
Busa avoid the pride. Higala kumigson. Isalikway ang garbo sa kinabuhi. Kaya nga naman, dili na makapaymuot sa Dios. Pride displeases the Lord. Higala kumigson. Dili makahimaya sa Dios. Dili makapaymuot sa Dios. Higala og mga igsoon. Usahay ang garbo na ganyan maghari. Ikaw, dili gyud malipayon. Sama nga ang Ginoo dili malipay, o dili na mo reflect sa imong kinabuhi ang pagkamalipayon, kundi ang mapahitason ang naa kanimo. Higala kumigsoon, dili mahimuot ang Dios sa imong kinabuhi. Ug sama nga ikaw wala gyapon kalipay kun ikaw magpuyo sa garbo sa kinabuhi. Higala og mga igsoon. Mayong gabi kang Ma'am Vanessa Mangkawan. Inya, good evening, Pastor. Salamat, Ma'am Vanessa. Dalay gyud ang Ginoo. Nalipay kay ko, Ma'am, nga nakakaron. So salamat og dalay gyud ang Ginoo. Busa higala og migsoon. Dili ta dapat magpuyo sa pride of life. Kaya nga naman ang garbo malimpungon, ang garbo makapaubos sa kagalingon, ang garbo makaguba. Ngabot pasabot sa tulog kadi. Deceptive. Pride is deceptive. Pride is dismissive. Pride is destructive. Karon higala kumigsoon, pride is displeases the Lord. Dili makapahimaya sa Dios. Dili makapaymuot sa Dios. Ang garbo higala kumigsoon. Busa kung ikaw anak na sa Dios. Kaya natao ka na diya sa Ginoo. Ayaw pagpuyo sa garbo sa kinabuhi. Kaya ang magpataas, igapaubos sa Dios. Ug ang nagpaubos, igapataas sa Dios. Dapat ang pagkamapinubsanon, ug ang pagkamabiyabihon ngadto sa mga igsoon diya sa Ginoo. Higala og mga igsoon. Salamat sa Dios. Ug dalaygon gyud ang Ginoo. Maayo gyud ang pagkamabiyabihon sa igsoon diya sa Ginoo. Dili ang pagkamapitason na mo'y patigbabaw. Kay dili may muot ang Dios. Tigisugog kita sa pulong sa Dios, ginamit sa Apostol Pablo, nga mukaon kita minom, bisan unsa nga itong buhaton nato nga malipay ang Dios. Busa ayaw pagpuyo sa garbo kay dili malipay ang Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Pride is displeases the Lord. Igalag migsoon. Sunod igalag migsoon. Muna nga, balita pride is displeases the Lord, dili magapimot sa Dios. Sama sa iyang palanggang anghel. Nga pinakamatahom nga anghel nga si Angel Lucifer. Wala may muot ang Dios, busa gibagsak siya diri sa kalibutan. Ug maong ginganlan siya og diber. Tungod sa pagkamapaytason, higalak migsoon. Ayaw pagpuyo sa pagkamapaytason kay anak na ka sa Dios. Ug dapat ang pagkamapinubsanon, ang pagkamalipayon, ingon nga anak sa Dios. Mo'y mutigbabaw kanimo ug kanako, higala og mga igsoon. Pride is displeases the Lord. Sunod, pride is divide even the Lord's people. Like Corinthian, pride is divide even the Lord's people, like Church of Corinthian. Ingon sa pulong sa Dios, diya igalag misyon sa Church Corinthian. Nagingon, nga ako iya kang Apollo. Ako isab iya kang Pablo. So igala og mga igsoon, nagpuyo sila sa garbo. Busa igala og mga igsoon, nag-divide sila. Og mauna ang garbo sa kinabuhi mo ipairal. Pride divide even the people, even the Lord's people, like Corinthian Church. Igala kumigsoon. Ang garbo makabahin-bahin sa bisan unsa, bisan katawan pa sa Dios. Busa igala kumigsoon, ayaw pagpuyo sa garbo. Mayong gabi kang Brother Jimuel. Mabalyo niya, good evening, Pastor. Salamat, Brother Jimuel. Lipay ko nga naasad ka karon. Dalay gyud ang Ginoo. Higala og mga igsoon. Ang uban nga naa sa Facebook, palihog ko og comments. Kaya ito i-set out. So higala og mga igsoon. Dili lang kay ang garbo gitawag sa pride is
deceptive, malimpungon. Busa dita dapat magpuyo diha. Dili lang kay ang pride is higala kumigson, deceptive, makapaubos sa kaugalingon. Dili lang kay pride is makaguba sa kaugalingon, kundi pride is displeases the Lord. Pride is divide even the Lord's people, like Church of Corinthian. Higala kumigson. Busa, dapat dili ta magpuyo diha sa garbo sa kinabuhi higala og mga igsoon. No? Okay, sa Miss Orijo. Si Ma'am Ilin na ingon niya. Good evening, Pastor Limbag. Ya, amen. O nga Sir Alan Hagasi watching from Naawan, Napulog, Misamis Oriental. Pasat out Jean Gomez sa Balingasag. Ma'am Jean Gomez, giset out ka ni Sir Alan Ragasi. So Ragasi, sir ba? Ragasi ni. So salamat gid sa Ginoo sa Naawan. Unya iyang ipaset out si Ma'am Jean Gomez sa Balingasag. Salamat kayo, sir. Dalay gyud ang Ginoo. No, gigamit na sab ni Jillian tingali ning account ni Ma'am Ellen niya. Good night today. Salamat ga Jillian. Og dalay gyud ang Ginoo. Good evening usab ka nga sa akong kauban sa Brothers Club Incorporated, the Strong Brotherhood through the Word of God, sa Bible Club, si EPG Cubs. Brad Malakay, mayang gabi na. Amen, Brad Kanaan, God bless. Kaya akong kulusayan, biblical kulusayan sa Brothers Club is Brother Kanaan, no? Ingon ni Brad Jimuel Mabalyo, amen, Pastor. So igala kumigsoon, atong gitanaw, muna nga dili ta dapat magpuyo sa garbo. Because pride is displeases the Lord. In pride, ikaduha nga divide even the Lord's people. Like Church of Macedonia. Higala kumigson, mauna ang gitawag sa garbo. Busa ato nang iabuhid sa atong kinabuhi. Dili ta dapat magpuyo diya higala og mga igsoon sa garbos kinabuhi. Dapat magpuyo kita sa gugma. Nga ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon. Higala ko og mga igsoon. May gabi usab ka nga Sir Ruben Sambaan. Inya, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Makalipay. Makadasig Sir Ruben. Dalay yun ang Ginoo niya. Sa Miss R. Radio. Siya naka-comment. Salamat yun sa Ginoo. Dalay yun ang Ginoo. Mga ka-Miss R. Mayang gabi sa tanan nga naabot niya itong signal. 77.5 FM. Higala kumigson. Ang gurbal, ang gugma, ang gitawag siya lagi og pride, malimbungon, deceptive, ang pride, deceptive, makapaubusin ko galingon, like angel, Lucifer, gibagsak sa Dios. Pride is destructive, makaguba sa kinabuhi. Higala kumigson. Og mo niya itong ipamalandungan karon, pride is displeases the Lord. Dili gid malipay ang Ginoo niya na, dili mahimot ang Ginoo. Bisan pa ang pinakapalangga niyang anghel nga si Lucifer, wala mahimot ang Ginoo tungod sa iyang pagkamapitason ni Galak Migson. Og pride is divide even the Lord's people, like Church of Corinthian, higala og mga igsoon. Busa ayaw pagpuyo sa garbo. Muna ato ning gitun-an karon aron paglawig nato nining year 2024, magpuyo kita o maglawig kita o magkinabuhi kita sa pagkamapinubsanon. Kaya ang magpaubos, igapataas sa Dios. Ug ang mapaytason, ipaubos sa Dios. So igala kumigsoon din ita sa las. Di na ta maglangan. Pride is displeases the Lord. Pride is divide even the Lord's people, like Church of Corinthian. Pride is destroy lives. Ang garbo ba
muguba sa atong kinabuhi. Busa dapat dili ta magkinabuhi sa garbo. Higala og mga igsoon, pride is the killer. Killer sa kalipay, killer sa kalinaw, killer sa kadasig, sa pagpangalagad ingon nga iya sa Ginoo. Kung ikaw nahimo ng anak sa Dios, tungod sa gugma sa Dios nga imong gituhuan, tiknot, dapat matakdan ka sa gugma sa Dios. Ug ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ug wala magpuyo diha ang garbo. Higala kumigso. Bisan sa pagkamagtiayon, kung diha sa pagkamagtiayon ang garbo sa kinabuhi, mao'y ipairan. Guba ang kaminyoon tungod sa garbo. Kaya walay magpaubos. Apan, kung ang usag-usa nga naghihigugma tungod kay ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon ingon nga nakaangkon usab ka sa gugma sa Dios, nga imbis nga kasuko ka, kakaluoy na lang hinuon ka, kay wala ka nagpuyo sa garbo, kung dili nagpuyo ka sa gugma, tamis ang pagminahalay sa magtiayon. Higala kumigsoon, kay kasuko sa isa, magpuubos po ang isa, tungod kay anaa kaniya ang paghigugma. Ug ang nahiubo nang nasuko, di na sad siya masuko, kay ang iyang gikasukan ang iya ramang pong gigugma. Higala og mga igsoon. No? Sa ingon ni Sister Esther Noemi Cunyada Pulutan, amen, Pastor. Higala og mga igsoon, bisan sa pagkamagtiayon, kung ang pride mo ipairal, guba ang pagkamagtiayon. Apan kung imong ipairal ang pagkamapinumsanon, tungod kay nahigugma ka, ang gugma nga balaanon, nga gikan kang Kristo Jesus, gikan sa atong manuluwas, ingon nga nahigugma, gisabot kita niya bisan luyo sa atong pagkamasalaypon. Nga ingon sa pulo sa Dios, kaya ang Dios nagpasundayag sa labing gugma nga ni kanato, nga samtang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Kita nga nanak ang Kristo, batunan ta ang gugma nga balaanon, ang gugma maluluyon, ang gugma masinabtanon. Higala og maigsoon, bisan sa atong pagpuyo ingon nga magtiayon, dili maguba ang pagkamagtiayon, ang kaminyoon, kung ipairal ang gugma sa kinabuhi, gugma nga balaanon, ang gugma nga balaanon, kamaong musabot, ang gugmang balaanon, kamaong magpaubos, ang gugmang balaanon, kamaong maluoy sa iyang gihigugma. Higala og maigsoon. Busa ang pride, dili ta magpuyo diha, because ang pride dili malipay ang Dios niana. This pleases the Lord. Ang pride divide even the Lord's people. Ang pride destroy lives. Gubon ang imong kinabuhi niana. Higala og mga igsoon. Busa sa atong nga ginabasa, higala kung mga igsoon, sa atong gitawag siya text, ingon sa pulong sa Dios, atong pagabalikan, higala og mga igsoon, pride goeth before destruction. Ang garbo ba magauna ang pagkalaglag, ug ang pagkamitason nga espiritu magauna ang pagkapukan. Busa ayaw pagpuyo sa garbo sa kinabuhi. Avoid pride, because pride, balik ko na ako kay mag-close na ta, is gitawag sa deceptive, malimbungon ng garbo. Pride is dismissive. Tungod sa garbo, ibagsak ka sa Dios niana. Kaya ang nagpataas, ipaubos sa Dios. Unya ang nagpaubos, ipataas sa Dios. Pride is destructive, makagupa. Busa atong gitunan karon, pride is displeases the Lord. Dili mahimot ang Dios. Busa ayaw pagpuyo diha. Dili ta dapat pagpuyo diha. Ingon nga nahimo na kang anak sa Dios, mukaon kami nung bisan unsa buhaton nimo. Buhaton nato nga malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Kay mao na atong responsibilidad ang paghimaya sa atong labaw nga makagagahom. Higala og mga igsoon.
Busa ayaw pagpuyo sa garbo. Kaya ang garbo dili makapahimot sa Dios. O pride divided or divide even the Lord's people. Like Church of Corinthian. Bisan asa nga mga lugar, kung naa ang garbo, mabahin gid na igala umigsoon. Sunod, last, pride is higala kumigsoon. Atong ipamalandungan karon is destroy lives. Maguba gyud. Muna akong illustration bisan ang kami niyon. Kung ipairal ang garbo, maguba gyud. Pero tungod kay nakaangkon kita sa gugma sa Dios. Ug nisurod usab ta sa artal sa kami niyon. Kay ang utro sa gugma mo man Dios. Muna ingon sa kanta, love is very patient, very kind. Wow. Mauna ang gugma. Busa, ikaw gako. Ayaw pagpuyo sa garbo sa kinabuyang pagkamay-tason. Kundi pagpuyo sa pagkamay gugmaon. Gugma nga balaanon. Kay andam kini mo sabot sa usa ug usa. Kay ikaw, anak na sa Dios, nakaangkon sa gugma sa Dios. Higala og mga igsoon. Hinaot nagakuha ta gamayng pagtulunan. Nga diin, ato igabayan sa pagkinabuhi ining paglawig nato nining year 2024. Aron ang Dios malipay kanimo ug kanako. Magpuyo kita sa gugma, kay ang gugma masinabtanon, ang gugma maluluyon, ang gugma andam nga mutabang sa batag usa nga nagakinahanglan nga dasigon og lipayon sa pagpangalagad diha sa atong labaw nga magkagagahom. Ingon ni Ma'am Vanessa Mangkawan, amen. Salamat Ma'am, dalaygon gyud Ginoo. Ginoo gyud padayon nga magpanalangin kanatong tanan nga nagapamati. Tanan o salamat ituod sa nagpamati sa atong live sa Miss Origio ug bisan man sa atong sa Miss Origio live o sa Miss Origio 87.5 FM nga naabot sa atong signal. Bisan asa nga dapit, salamat o gingumusab sa nagka-monitor sa akong Facebook live Jenny Gambuta Limbag dinhi sa Facebook account nako igala kumigsoon. Salamat sa nanupad nga mga heart o dalaygon gyud ang Ginoo. Igala kumigsoon, avoid pride. Kaya ang pride dili malipay ang Dios. Displeases the Lord. Ug ang pride is divide even the Lord's people. Pride is higala kumigsoon, igsoon destroy our lives. Usay pagpuyo diha, pagpuyo hinuon sa gugma. Kay gugma sinabtanon ng gugma maluluyon. Ug mamuhatod ka nato nga magpalipayon kita sa pagpangalagad diha sa Ginoo. Mayong gabi kang Ma'am Neneng Pinalas. Ma'am Neng, mayong gabi uban kang Pastor Noy Pinalas. Ingon niya, good PM Pastor Nong. God bless po. Salamat Ma'am Neng. Ug mayong gabi usab sa inyong bungas pagminalay kasi Jumjum ug si Daphne. Higalak mison magpray ta. Dalay ko ng labing gamhanan ng mga Diyos, Ginoo nga nasa langit. Salamat Ginoo sa imong pulong, nga amo na patalinghugan, nga kami dapat dili magpuyo sa garbo. Kaya ang garbo malimbungon, ang garbo makapaubos sa among kaugalingon, ang garbo makaguba, ang garbo sa Ginoo, dili ikaw mahimot, ug ang garbo makabahin bisan sa imong mga katawhan. Ug ang garbo makaguba sa among kinabuhi. Destroy our lives. Busa Ginoo tabayan kami nga magpuyo sa gugma. Kaya nakaangkon kami sa imong gugma, wari unta ang gugma nga ni kanamo. Kay gugma masinabtanon ng gugma maluluyon. Ikaw magpanalangin sa tanan nga nagapamati karon Ginoo nga kagabhion. Ug imong pulong nga nilanog panalangin ni Ginoo aron sa dili mimong sayang mobalik sa imong presensya. Gitugyan og yampo og gihangyo og gipasalamatan tanan. Diha lamang kanimo Ginoo. Tiglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala kumigsoon kini si Pastor Jenny Limbag nagig-uban kaniya sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron ang tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Ang pulong sa Dios. Sir Nelson, salamat sir.
Salamat, dalaygon gyud ang Ginoo sa atong technician. Abti kayo nga maniho sa atong Facebook Live. Dalaygon gyud ang Ginoo. Otron ko maayong gabi, kini si Pastor Jenny Limbagmingon, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.